services. Alang sa inyong mga pangutana, bahin sa bagong teknolohiya sa solar power, padangati yung mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higante nga mga kompanya sa Lakbayan, Sugbo. Ana sila nagmasi sa Dan RD Fulache, doon sa ilan sa Salog Bridge sa Sirdans Residence. Anda kong tagana ang managing partner sa Sunmax Solar nga si Stephen Kausapin sa pagpasabot ka ninyo labot sa kadako sa inyong masave sa inyong budget sa inyong bayronon sa kurente matagmuan gumikan sa solar power. Unsa may mong kapaabot, kontak ka na ang Sunmax Solar. Nag-crave ka ba og crabs, shrimps, oysters, squid, kinilaw nga isda o uban pang seafoods? Stone Grill! Naa sa Rizal Street, sa Barangay Tinago, sa lungsod sa Bato. Adunay taas kayo nga kutay sa klase-klaseng pagkaon sa ilang menu. Gikan sa karne sa baboy, manok, baka, kanding, ug ang labas kayong mga seafoods. Naa pa dun sila daghang kapilian sa mga shakes ug juices. Lamia, oy! Stone Grill! Alang sa inyong mga reservations, orders, o uban pang mga pautana, kontak lang ang numero nga 568-0539 o i-chat sila pinagi sa Facebook account nga Stone Grill Restaurant. Stone Grill! Ano na sila hamugaway kayo o presentable nga lugar? Aron nga, matagamtam yun nimo ang lami kaayo nilang mga putahe. Sa kalapad sa ilang lugar, mahimo kang mga pahigayon dito sa bisan unsa nga matang sa kumbira para sa nakadaiyang mga selebrasyon o okasyon. Atuwa na! Stone Grill Restaurant sa Rizal Street sa lungsod sa Bato. Gusto kag mga gamit sa panimay? Sama sa flat screen TV, water dispenser, appliances, amplifier, dagko o gagmay nga mga speakers, microphone, video case, sound system, mga pisa sa electronics, musical instruments o accessories, generator, grass cutter, makina sa pambo o uban pang mga gadget na ara ng tanan parts sa JRF General Merchandise. Sa second floor sa building sa Merkado Publiko sa Daan Kanunay sa lungsod sa Hilongod. Gawas niya na ang JRF General Merchandise. Muayo sab sa mga guba nga mga microphone, speaker, dispenser ug mo-assemble sab sila og amplifier. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0967-563-1976. JRF General Merchandise. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Maya FM. Hilungos nung mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Kapitan Francisco Kikoy Flordelis, ang nangu sa revolusyon sa mga Hilongos noon, batok sa pagpangabuso sa mga katsila sa wahi nga bahin sa tuig 1890 hangtod nga nilayas ang mga banyagang mananakop o gipanguluhan sab niya ang pagpagigubat batok sa puwersa sa mga Amerikanong sundao nga nisakop sa nasod ug maoy nibanos sa mga katsila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giisip siya nga lokal nga bayani sa lungsod sa Hilongos gumikan sa iyang gipakita nga grabing pagmahal sa kagawasan alang sa mga Hilongos noon gikan sa mga dayo nga mga mananakop. Ingon man ang iyang way kinutuban nga kaisog sa pag-atubang sa tanang mga hagit gisan pa man sa kalupig sa gidaghanon sa iyang mga sakop o sa kalupig nila sa gidaghanon o kalidad sa ilang mga hinigiban sa pagpakigubat. Kana mao gibilin nga legasiya ni Kapitan Kikoy Flordelis. Kapin sa usa ka gatos ka tuig na ang nakalabay human sa pag-ula niya sa iyang kagalingong kinabuhi sa pagpagibatok sa mga dayo nga mga mananakop. Apan sa linghon pa ang panginaraw ni Kapitan Kikoy, dili siya usa ka bayolente nga matang sa pagkabata. Gani gihulagway siya nga usa ka well-mannered ug maayo nga pagkamatuto. Sanglit gipatungha siya sa iyang mga ginikanan sa mga prestihiyoso nga mga tunghaan didto sa dakbayan sa Sugbo. Sigon pa sa mga sugilanon nga hapit tanang maayong hiya sa usa ka batan-ong lalaki ang anaa ni Kapitan Kikoy. Mantigo siya mo patugtog sa daghan nga mga instrumento sa musika. Halas usab siya sa pakigdebate o sa pagbalak. Di usab malupigan ang iyang kahaniti sa pagdibuho ug mga hulagway ug yun man ang pagpintal. Nagunasab siya sa akademya sa tanang eskwelahan nga iyang natambungan. Ang hohongihong atol sa iyang panahon mao nga dali ra usab siya nga makadani sa interes sa kababayen-an gumikan sa kaambungan sa iyang panagway, dinuyugan sa iyang mga abilidad ug kalantip sa iyang pangisip.
Ang kahimtang sa kinabuhi ni Kapitan Kikoy sa wa pa siya mo intra sa kalihukan sa katipunan, gihulagway nga hamugaway o inila sa katilingban ang ilang pamilya. Apan, gibayaan kining tanan ni Kapitan Kikoy ang kahayahay sa usa ka normal nga kinabuhi o gibaylo kini niya sa dakong sakripisyo sa pagtago-tago sa pagbakigbisog niya alang sa kagawasan gikan sa mga pagpangabuso sa mga mananakop nga banyaga. Sa pag-intra ni Kapitan Kikoy sa kalihukan sa katipunan, dito unang nasuwayan ang iyang abilidad sa gira sa Iloilo. Ubos sa liderato ni General Lukban. Gikan dito ni uli si Kapitan Kikoy sa lungsod Silongos o padayon siya sa iyang pagpagigbisog batok sa mga katsila. Ubos na sa liderato ni Major Papa Rios o dinhi na giisa ang iyang ranggo sa pagkakapitan o gitahasan sa revolusyon sa Bagatang Kasadpan nga bahin sa probinsya sa Leyte. Ang grupo ni Kapitan Kikoy gitawag og mga pulahan. Nagbase sila sa bukirang barangay sa Santa Margarita sa lungsod Silongos. Usa sa mga resulta sa kamanggiitan ni Kapitan Kikoy mao nga nikagiw paingon sa dakbayan Sugbo ug sa ubang bahin sa nasod ang mga abusado nga mga katsila nga nagpuyo sa lungsod Silongos ug sa tibuok jurisdiksyon ni Kapitan Kikoy nga gikan sa baybay hangtod sa maasin. Sa tanan nga mga nibarog og nakigubat sa mga katsila sa lungsod Silongos, si Kapitan Kikoy lamang ang gikaintapan o gikasilagan pag-ayo sa mga banyaga gumikan sa kadaghan sa mga gwardiya sibil nga nasugamak sa estilo sa pagpakigubat ni Kapitan Kikoy nga tira dayong dagan o dili magdugay sa pagpakigsinukliay og bala sa iyang kontra. Sa laktod, guerrilla warfare ang gigamit ni Kapitan Kikoy nga niresulta sa pagkamatay sa daghang mga gwardiya sibil hangtod sa ilang pagbiya sa nasod ngadtong 1889. Atol sa pagbanos sa mga Amerikanong sundao sa pagsakop sa nasod, subli nga nitukad si Kapitan Kikoy sa bukirang barangay sa Santa Rita kuyog sa iyang mga insurrectos o subli silang ni alsa og armas batok sa mga banyaga. Ang mga Amerikanong sundao ni hulagway ni Kapitan Kikoy nga usa ka idlas og dangog pashalwan sanglit bisan pa sa makapilan nila siya hapit na gyud nga masignit. Apan sa kalit lang mahanaw daw buwa si Kapitan Kikoy sa iyang gikahimutangan og makaikyas gikan sa kamot sa mga Amerikano. Giingon nga adunay anting-anting nga gigamit si Kapitan Kikoy. Matud pa nga usa ka payong ang iyang anting-anting. Iya lamang kining ibukad sa gayon nga maapiki ang iyang kahimtang ug mahanaw siya daw buwa ug makaikyas gikan sa iyang mga kontra. Sa kaidlas ni Kapitan Kikoy nisangko yun sa pag-ulbo sa grabing kasuko sa mga Amerikanong sundao nga naghuwis di kutsilyo ang mga banyaga sa tibuok lungsod sa Silongos ug gidaoban pa gyud nila og naugdaw ang simbahang Katoliko sa lungsod. Gumikan sa bisan usa sa mga hilungosnon ang nitug-an kun asa si Kapitan Kikoy. Apan bisan pa man sa iyang kaidlas o kadangog, nahog gyapon siya sa kamot sa mga banyaga, kinihuman nga ang usa sa iyang mga sinaligan sa kaliukan ang nibudhi kaniya og nahaylo sa gipatong nga ganti sa ulo ni Kapitan Kikoy. Gumikan sa maong pagbudhi, gibanhigan sa mga Amerikanong sundao ang grupo ni Kapitan Kikoy nga nikanaog gikan sa ilang kampo sa bukid. Sumapas kasaysayan nga sa pagsibaw sa sipa nga buto sa armas de fuego, giingong naigo si Kapitan Kikoy sa iyang dughan ug natagak kini sa iyang gisakyan nga kabayo nga puti. Samtang ni alibuag sa pagpanagan ang pipila sa iyang mga kaubanan, nyatong higayuna, biniyaan si Kapitan Kikoy nga naghigda sa yuta ug samaran. Gialayrungan sa mga Amerikanong sundao si Kapitan Kikoy. Apan, wa sa iyang plano ang magpadakop nga buhi sa mga Amerikanong sundao. Bisan pa sa samad pinusilan nga iyang naangkon, nibunot siya sa iyang armas de fuego o nibaw sa pagpusil ngadto sa mga kontra. Apan, sa kalimitado sa iyang mga bala, pipila lamang sa iyang mga kontra ang iyang naigo. Pero wa mohunong si Kapitan Kikoy sa iyang pagsukol. Nikuha siya sa iyang laing hinagiban nga sundang o gipanigbas niya sila kutob sa moduol nga mga sundao hangtod nga nahotdan siya kusog gumikan sa kadaghan na usab sa mga samad pinusilan nga iyang naangkon hangtod nga nabugtuan siya sa iyang ginhawa didto sa Barangay Concepcion sa lungsod Silongos, Disyembre 29, 1901.
Sa kadako sa kasuko sa mga Amerikanong sundao ni Kapitan Kikoy, giingon nga gikan sa dapit nga iyang gikamatyan sa Barangay Concepcion. Gigapos nila ang iyang duha ka mga tiil o gihikot ang pikas tumoy sa pisi sa usa ka kabayo. O gikan sa Barangay Concepcion, giguyod sa kabayo ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy hangtod sa plaza sa lungsod sa Ilongos. Kapin kun kuwang 7 ka kilometro nga naguyod ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy. O pag-abot nini sa plaza sa lungsod, wa pahilabti sa mga banyagang Amerikanong sundao ang patayng lawas niya, bisan pa man sa iyang mga pamilya. O gipabilin kini nga makita sa publiko sud sa tulok adlaw. Ang tuyo sa mga Amerikanong sundao mao ang pagtisok og kahadlok sa dughan sa mga Hilongos noon aron nga di na sila musukol pa ngadto sa mga Amerikanong sundao ug undangon na nila ang ilang pagrebelde sa mga Amerikano. Hangtod karon, way nasayod kung hain gyud ang eksakto nga dapit nga gilubngan sa mga Amerikanong sundao sa patayng lawas ni Kapitan Kikoy. Usa sa mga gituohan nga gilubngan sa iyang patayng lawas mao ang bakante nga luna sa kilid nga bahin sa kapanaryo sa Simbahang Katoliko sa lungsod Silongos. Bisan pa man sa bangis nga kamatayon nga nihaguman ni Kapitan Kikoy sa kamot sa mga Amerikanong sundao, wa kini makapaong sa kainit sa mga Hilongos noon sa pag-angkon sa kagawasan. Hinoon, nagapaturok ang iyang kamatayon sa dugang pangkaisog sa iyang mga kaubanan sa pagsukol sa mga banyaga. Agig paghandom sa legasiyang gibilin ni Kapitan Kikoy, ang Kalye San Antonio, ang gipahidungod nga kalye alang kaniya, o karon gitawag kini og Captain Francisco Flordelis Street. Si Mayor Emiliano Melgaso, umas na ila sa mga Hilongos noon sa tawag nga Mano Emil, ang giisip nga Grand Old Man sa lungsod sa Hilongos. Siya ang usa sa mga leader sa lungsod sa Hilongos nga nakapalagsik sa ekonomiya niini pinaagi sa pag-ugmad sa nakadaiyang mga proyekto sa infrastruktura o mga programa ingon man mga pasilidad sa lungsod sa Hilongos sa iyang panahon. Siya usab ang bugtong taga Hilongos nga maoy labing accomplished sa kalibutan sa politika. Sanglit, siya lang ang bugtong leader sa lungsod sa Hilongos ang napili sa pagkabisi gobernador sa probinsya sa Leyte ug napili usab nga assemblyman o congressman sa karon nga panahon nga maoy labing taas nga posisyon nga nahuptan sa usa ka taga Hilongos hangtod karong panahona. Si Mano Emil dili gyud lumad nga Hilongos noon. Sanglit, si Mayor Emiliano Melgaso nahimugso niadtong Pebrero 8, 1907 dito sa lungsod sa Sugod sa probinsya sa Southern Leyte. Apan sa dihang iyang nakita ang harang lungsod sa Hilongos, nabihag ang iyang kasing-kasing. Nakahukom kini nga dinhinan niya ibukbo ang iyang tanang abilidad. Base sa kasaysayan, si Mayor Emiliano Melgaso napili sa pagkamayor sa lungsod sa Hilongos niadtong 1947 o nga nag-alagad siya sud sa kapintong kuwang 20 katuig isip mayor. Atol sa maong mga katuigan, pipila sa iyang nahimo ang kaugmaran sa lungsod mao ang daghan nga mga kalsada ang gipangbuksan ni Mano Emil paingon sa kabukiran sa lungsod sa Hilongos. Unang pagbukas sa plano sa Hilongos Mahaplag Road, pagtukod sa nakadaiyang mga tunghaan labi na ang mga National High School sa mga barangay, pagsimento sa kadalanan sa kinapusuran nga bahin sa lungsod sa Hilongos, pag-angkon sa luna nga gipahimutangan karon sa HNVS, pagsugod sa trabaho sa tugpahanan, pagdevelop sa atong patalan, pagbutang sa diki sa salog ug ang tulay nga simentado aron nga dili na makahasol ang salog sa pangado-adlaw nga panginabuhi sa mga Hilongos noon. Pag-reclaim sa katunggan kaniadto nga karon mao na ang kahimutangan sa Papasiwa Mamadiwa Daycare Center ug ang pagtukod sa ospital sa lungsod sa Hilongos. Ang maong mga proyekto nga gisugdan ug natapos atol sa pagpangalagad ni Mano Emil mao'y nagkapadangilag sa paglagsik sa lokal nga ekonomiya sa lungsod ug mao na kini ang giugmad o gipalambo sa mga nisunod niya nga mga lider sa lungsod sa Hilongos. Maisip nga ang mga gipasugdahan ni Mano Emil nga mga proyekto mao'y nakapatukmod kung unsa na kamalambuon ang lungsod sa Hilongos karon. Nyatong sayo nga bahin sa dekada 90 sa dihang gisugdan ang paghingaan sa mga kalye sa lungsod sa Hilongos sa mga pangaan sa mga lokal nga mga bayani o mga kanhi mayor, giingon nga unang gilaraw nga ang tulay sa salog mao'y ihingan pahinungod sa legasiya nga gibilin ni Mano Emil.
Apan, human sa paghihinabi sa mga opisyal sa lungsod ngadto sa mga kabanay ni Mano Emil, naukman nga ipahinungod sa pangan ni Mano Emil ang ospital sa lungsod sa Ilongos, sanglit kini mao ang proyekto nga gibubuan gyud og taas nga panahon og grabing paningkamot ni Mano Emil aron lamang mahatagan og katumanan nga kabutangan og tambalanan ang lungsod sa Ilongos. Ang mga lider sa lungsod nakigtambayayo ngadto sa mga dagkong opisyal sa probinsya, ingon man sa 5th distrito og didto sa hawanan sa Kongreso sa nasod ngadtong 1992 napasar gyud ang usa ka balaod, Republic Act 7321 nga opisyal nga nag-usab sa pangan gikan sa Hilongos Hospital ngadto na sa Emiliano Milgaso Memorial Hospital. Ang ligasiya ang gibili ni Mayor Emiliano Milgaso o Mano Emil sa Wailalis maoy nahimong sinungdanan sa kalambuan nga usa sa nakapausab sa dagway sa lungsod sa Hilongos ug labaw sa tanan nakapausab sa dagan sa kinabuhi sa kinabag-an sa mga Hilongosnon. Mahimong dili lumad nga Hilongosnon si Mano Emil Milgaso apan gumikan sa iyang dako kayo nga gugma sa mahaltang lungsod sa Hilongos. Iyang gipakita ang iyang lig-on nga liderato o gibubo niya ang iyang tanang abilidad ug panahon alang sa kalambuan sa lungsod sa Hilongos. Si Mayor Rinaldo Villaflores o mas naila sa mga Hilongosnon kanyadto nga si Manonaldo nahimugso nga usa ka lumad nga Hilongosnon nyatong Enero 17, 1922 og naminyo ngadto ni Basilisa Daguhoy nga usasab ka lumad nga Hilongosnon. Sawa pa siya mosud sa kalibutan sa politika sa lungsod sa Hilongos, nagserbisyo una si Manonaldo isip usa ka magtutudlo sa publikong tuhoan sa lungsod. Sa dekada 50, nag-alagad sab siya sa taas-taas ka panahon isip sekretarya sa legendary old man sa lungsod nga si kanhi Mayor Emiliano Milgaso. Ug sa pagtapos sa termino ni Mano Emil, nisod siya sa kalibutan sa politika ug napili siya sa pagkamayor sa lungsod sa Ilongos nitong Nobyembre 8, 1959. Usa sa gibilin nga ligasiya ni Manonaldo o Mayor Rinaldo Villaflores mao ang formal nga pagsugod sa kaugmaran sa pantalan sa lungsod sa Ilongos nga karon mao'y usa sa mga nakapatukmod sa ekonomikanhong kaugmaran sa mahaltang lungsod. Sanglit kanya adto bisan man tuod og aduna nay mga bangka nga dipasiruan nga nagbiyahean gikan sa lungsod sa Ilongos paingon dito sa Dakbayan Sugbo apan dako pagkaayong suliran sa mga negosyante ang paspas kapag karga sa ilang mga kargamento nga itumod ngadto sa Dakbayan Sugbo o gingon man ang mga pasahero nga pasanon pa sa mga sakop sa federasyon o mga porter sa karon nga panahon aron nga sila di na muubog sa dagat sa ilang pagsakay sa bangka. Sanglit wa ko may pantalan kanya adto mga dagkong bato o mga boulders o mga batong mantilis ang ilang gikamada og nahimong pundasyon sa pantalan pinaagi sa pagtinabangay usab sa mga sakop sa grupo sa mga porter o ang mga sakop sa federasyon. Gawas sa uban nga mga proyekto sa infrastruktura nga gipadayon ni Mayor Naldo Villaflores gikan sa administrasyon ni Mano Emil, usa sa iyang gitutukan gyud pag-ayo ang butanga duol sa iyang dughan nga mao ang pagpalambo sa edukasyon sa kabataang Hilongosnon. Sanglit sa wa pa siya mahimong mayor, usa man siya ka magtutudlo sa publikong tunguhan og diin siya mismo ang nakakita sa tinudnaayang kahimtang sa edukasyon sa kabataan sa lungsod. Daghang kabataan sa lungsod sa Ilongos kaniadto ang iyang gimatuto o gipalig-on ang pundasyon sa ilang pagkatao pinaagi sa edukasyon. Butang nga sa maong mga panahon haskang lisura ang konon sa Ilongosnong bata gumikan sa nagkagidlay nga sitwasyon sa pilalang kabuok ka mga tungaan, pilalang kabuok ka mga magtutudlo o ang pagkagaid usab sa sagad sa mga pamilyang Hilongosnon sa gapos sa kawadon nga niresulta sa pagkapugos sa kabataan kanyadto sa pagtrabaho aron nga sila makakaon inay nga mutambong sila sa eskwelahan nga makahatag pa hinuon kanila og dugang pamasanon sa gastuhan sa pagtunga. Gipaningkamutan gyud ni Mayor Naldo Villaflores ang pagduso nga mamahimo gyud nga usa ka National High School sa kaniadto Hilongos Municipal High School. Hasta makapilya siya nagsige og sunggal sa mga dagkong leader sa distrito
Ingon man mga leader sa probinsya sa Leyte, aron nga mapasar ang usa ka balaod dito sa Balay Balawranan sa Kauluhan, og sa ingon magahinaan gyud kini og igong pondo matag tuig gikan sa nasudnon nga pagamahanan og mapalambo ang hutong sa edukasyon sa lungsod sa Ilongos. Og tuod man nagbunga ang iyang tanang makahago og paningkamot. Di na maiha pa kung pila ka mga Hilongos noon nga kinabuhi ang nautro ang dagan. Dumikan sa pag-angko nila o kinaadman gikan sa kanyadto Hilongos Municipal High School nahimong Hilongos National High School nga mauna karon ang Hilongos National Vocational School. At usab sa iyang panahon, nilipang pag-ayong paugnat sa kusog sa lungsod sa Hilongos nga nakahatag og kagayunan sa mga Hilongos no atleta nga ikapakita ang ilang talagsaong abilidad sa nagkadaiyang natad sa sports. Usa sa gikahinusan gyud pag-ayo sa mga Hilongos nun, so kahit pa kanyadto hangtod karon, mao ang sport nga sinukli as kinomo kon boxing nga sa panahon ni Manonaldo nahatagan gyud og igong pagtagad. Mga mayor nga hamubo lamang ang panahon sa katungdanan og limitado lamang ang napatig sa kasaysayan labot sa ilang mga gama sa lungsod sa Ilongos gumikan sa nagkadaiyang mga sirkunstansya atol sa ilang panahon. Kapitan Pedro Indong Flordelis, nataon niya tong 1870 dinhi sa lungsod sa Ilongos og di naminyo siya ngadto ni Praxedis Rehis og di nakabaton sila og 7 ka mga anak. Sigon sa limitado lamang nga napatik sa libro sa kasaysayan sa lungsod, bahin kaniya. Napili siya nga pango sa lungsod niadtong tuig 1906 ngadto na sa tuig 1910. Atol sa upat ka tuig niya nga pangatungdanan, iyang nahimo ang mga plano sa pagtukod sa temporaryo nga munisipyo sa lungsod sa Hilongos, pag-abli og pipila ka mga kalsada ug ang plano sa pagbalhin sa merkado publiko nga kaniadto giingon nga didto pa nahimutang sa sitio Lipata sa Barangay Western Poblasyon sa lungsod sa Hilongos. Gawas yana wa nay napatik pa nga dugang pang impormasyon may tungod panggamahanan sa panahon ni Kapitan Pedro Indong Flordelis. Romualdo Dandoy Fulache, sigon sa napatik sa kasaysayan nga napili siya nga presidente sa lungsod sa Ilongos human sa panahon sa pagserbisyo ni Kapitan Dionisio Icto Bilbar nga gibanabana nga anaa sa mga tuig nga 1904 ngadto sa 1905. Wa nay lain pang nahisuwat labot sa iyang pagtimon sa panggamahanan sa lungsod sa Hilongos. Mayor Brigido Rivera, nagsilbi nga mayor sa lungsod sa tuig 1910 ngadto sa 1913. Siya ang responsable sa unang mga trabaho sa unang classroom primary campus sa Hilongos South Central School. Iyasab nga gisugdan ang unang trabaho sa katukuran sa munisipyo sa lungsod sa Hilongos ug ang pagbutang sa tulay sa tunga-tunga gyud nga bahin sa RV Villaflores Street tungod sa Jerstram karon. Mayor Vicente Inting Flordelis, ang kinamangguangan nga anak nga lalaki sa lokal nga bayani sa lungsod sa Hilongos nga si Kapitan Francisco Kikoy Flordelis. Nahimugso siya niadtong 1889 og naminyo ngadto ni Segunda Torrente nga taga lungsod sa Bato og diin nakabaton sila og duha ka mga anak. Usa lamang katuig ang iyang mga tungdanan sa lungsod sa Hilongos og diin matud pa sa limitado nga impormasyon nga atol sa iyang panahon isip mayor sa lungsod sa Hilongos mao ang pagkasikop sa giingon sa kasaysayan nga mao ang notorious nga leader sa mga tulisan nga gila lamang sa pangalan nga Bio Mejia. Gawas niya na wa nay napatik pa nga dugang impormasyon labot sa kinamangguang anak ni Kapitan Kikoy Flordelis nga si Mayor Vicente Inting Flordelis. Roman Oman Fulache, napili nga mayor sa lungsod sa Hilongos sa tuig 1920 ngadto sa tuig 1926. Si Roman Fulache nahimugso niadtong Agosto 8, 1892 ug naminyo ngadto ni Senyora Pasita Pai Flordelis. Og diin nakabaton sila og 8 ka mga anak. Umagad siya sa Hilongos ng bayani nga si Kapitan Francisco Kikoy Flordelis. Sanglit si Senyora Pasita Pai Flordelis usaman sa mga anak ng bahay ni Kapitan Kikoy. Sigon sa napatig sa kasaysayan nga si Roman Fulache ang responsable sa paghimo sa karaan nga Puesto Fijo
nga tipik og kabahin sa karaang merkado publiko sa lungsod. Ug diin iyang gibalhin dito ang municipal court ug ingon man ang municipal library. Siya sab ang nagpatukod sa unang classroom sa intermediate campus sa Ilonggo South Central School. Mayor Abelino Abel Rubio napili sa pagkamayor sa lungsod sa Ilonggo sa tuig 1927 ngadto sa tuig 1930. Nahimugso siya niadtong 1886 og naminyo ngadto ni Hinobiba Rasa. Usa sa iyang nahimo mao ang paghimo og tinisan sa lungsod sa Ilongos nga kaniadto sa iyang panahon ang tinisan mao ang nahimong sentro sa tanan nga kalingawan ingon man mga nagkadaiyang aktibidades sa lungsod. Siya sab ang formal nga nidawat sa rebulto sa nasudnong bayani nga si Dr. Jose Rizal nga gidonar ni Cinco Rodriguez isip pahinungod ngadto ni Gobernador Vicente de la Cruz ngadtong tuig 1928. Mayor Romanico Nicoy Ruiz nagsilbi nga mayor sa lungsod sa Ilongos atol sa pag-ulbo sa ikaduha nga gubat sa kalibutan sa dekada 40 ug diin natapos sab ang iyang patungdanan human sa World War II niadtong 1945. Nahimugso siya niadtong Pebrero 13, 1911 og nagminyo ngadto ni Asuncion Cueto og nakabaton sila og 7 ka mga anak. Si Mayor Nicoy Ruiz ang ibarog nga mayor sa lungsod samtang giokupahan kini sa mga sundawong Hapon. Human nga nitukad sa bukid sa Santa Margarita ang kasamtangan niadto nga mayor nga si Mayor Melquiades Flores aron nga makigubat sa mga banyangang Hapon og si Manong Nicoy ang nibarog og nalipod sa mga inosenteng sibilyan dinhi sa patag. Pinaagi sa kunuhay pakig-kooperar ngadto sa mga Hapon aron lamang nga di pasipadan og di masugamak ang mga Hilongosnon nga nagpabilin sa lungsod. Mayor Vicente Inting Flandes natudlo nga mayor sa lungsod sa Ilongos niadtong 1957. Siya nahimugso niadtong Abril 5, 1914 og naminyo ngadto ni Josefa Lilis og nakabaton sila og 4 ka mga anak. Usa lamang siya katuig nga nag-alagad isip amahan sa lungsod ug diin iyang gipadayon ang mga nasugdan nga mga trabaho sa infrastruktura nga gisugdan atol sa panahon sa iyang gisundan nga kanhi Mayor Emiliano Melgaso. Mayor Harry Viterbo natudlo nga mayor sa lungsod sa Ilongos ngadtong tuig 1986 human napalagpot sa gahom si kanhi presidente Ferdinand Marcos Sr. pinaagi sa EDSA Revolution ug diin ang tanang mga naglingkod nga opisyal sa gobyerno kaniadto gipanghulipan sa bag-ong nilingkod nga pangulo sa nasod nga si kanhi presidente Corazon Aquino. Si kanhi appointed Mayor Harry Viterbo nahimugso niadtong Marso 14, 1949 ug naminyo ngadto ni Lucia Rubio ug nakabaton sila og 5 ka mga anak. Sud sa iyang matungdanan nga usa ka tuig og 6 ka buwan nahimo niya ang mga mosunod: sanitary slaughterhouse, pagtapos isdaan sa merkado publiko, pagdonar sa usa ka luna sa LGU ngadto sa departamentos panglawas, kinaron nga matukod ang Rural Health Center, water system sa lungsod ug ang iyang pag-organisar sa puwersa masa. Mabulokon ang kinabuhi ni kanhi Mayor Harry Viterbo. Gani, gihilagway siya sa mga lungsuranon kaniadto nga Dirty Harry, gumikan sa iyang imahe nga usa ka tigas ug istrikto nga pamunuan. Sanglit aduna gyud siya dala pirmi nga Armalite kuno galing Mulacao siya. Rodolfo Rudy Mendoza natudlo isip caretaker sa lungsod Ilongos nga adunay tugbang nga ranggo sa usa ka mayor sa lungsod niadtong Disyembre 2, 1987 ngadto na sa Pebrero 2, 1988 atol sa transition period aron sa paghatag og agyanan sa usa ka piniliay human sa giestablisar nga revolutionary government sa nasod human sa EDSA People Power niadtong 1986 ug diin ang tanan nga mga natudlo nga mga opisyal sa gobyerno nga buot nga mosalga sa naasoy nga piniliay gimanduan ni kanhi presidente Cory Aquino
nga kinahanglan nga mo-resign sila sa ilang katungdanan pagkahuman sa eleksyon sa 1988 ug giasumir na usab sa ilang mga katungdanan ang mga opisyal nga nidaog sa eleksyon. Formal sad nga nibiya si Rodolfo Mendoza isip caretaker sa lungsod sa Hilongos. Kapitan Canoto Totong Alcuino o mas naila sa iyang mga Hilongos noon nga kahigalaan sa iyang panahon sa tawag nga Kapitan Totong. Siya ang ikanapo nga Hilongos noon nga nibarog nga amahan sa lungsod sa Hilongos ug nigunit sa rindas magamhanan sa lungsod sa tuig 1916 ngadto sa tuig 1919. Kana base sa nahipatik sa nahisuwat sa kasaysayan sa lungsod sa Hilongos. Si Canoto Totong Alcuino nahimugso nitong tuig 1883 sa lungsod sa Hilongos ug naminyo ngadto ni Concepcion Villaflores. Usa siya sa mga tinamod ug tinahod sa lungsod sa Hilongos sa iyang panahon. Dili lamang kay nagdala siya sa bansagon nga Alcuino, kundili usasab siya ka prokurador hudisyal ug usasab ka lisensyado nga surveyor. Mga propesyon nga sa maong panahon sulagma ra kaayo nga maangkon ni bisan kinsa sa lungsod sa Hilongos. Hinungdan nga naangkon niya ang dakong pagtamod o pagtahod sa mga lungsuranon. Atol sa mga katuigan sa iyang pangatungdanan isip amahan sa lungsod sa Hilongos, usa sa iyang gitutukan mao ang pagplastar sa nagpadayon nga katukuran kaniadto sa merkado publiko ug ang pagpadako sa munisipyo. Sanglit kaniadto usa lamang ka yano nga edipisyo ang balay lungsod sa Hilongos ug sa maong panahon nagkadaghan na ang mga kawani niini gumikan sa nagkadaghan man usab ang mga namugna nga mga buhatan sa gobyerno. Hinungdan nga iya nakita ang dakong panginahanglanon nga palapdan pa ang edipisyo sa balay lungsod. Gipadak-an ang munisipyo sa lungsod ug giuntop ang pag-ugbok sa pundasyon niini gikan sa eskina sa karaan nga Kuerpos Kapulisan ngadto na sa kasamtangan karon nga eskina sa mga daan sa Captain Bilbar ug RV Villaflores. Ang edukasyon sa kabataan ang usagyod sa iyang mga prioridad nga makulukar ug maestablisar ang pagtungha sa mga bata. Sanglit kaniadto wa pay klarong mga lawak sa ringanan o mga classroom ang mga estudyante. Og sigon pas katigulangan nga nadiin-diin na lamang taon ang mga magtutudlo og papahigayon og mga klase. Diyay higayon nga usa ka bahin sa munisipyo sa lungsod sa Hilongos ang gihimong lawak sa ringanan sa kabataan. Magsagol ang mga kliyente sa munisipyo ingon man ang kasama usab sa mga bata nga magduwa samtang wa pa sila klase sud sa munisipyo. Diha sa higayon nga nagtukod og mga barong-barong atbang sa munisipyo sa lungsod sa Hilongos kaniadto nga mao ang Plaza Rizal karon. Usa sa maisip nga legasiya nga gibilin ni Kapitan Canoto Alcuino sa lungsod sa Hilongos nga hangtod karon napahimuslan pa sa kasamtangan nga henerasyon mao ang katukuran sa unang mga lawak sa ringanan sa lungsod o ang unang Gabaldon Building sa Hilongos South Central School nga maoy gipahimutangan karon sa mga tinun-an sa kinder o grade 1. Sukad sa pagkatukod sa klaro na gyud nga edipisyo alang sa pagtungha sa kabataan sa ilang mga klase, hinay-hinay na nga naangkon sa gobyerno ang tibuok nga luna nga mao na karon ang primary campus sa Hilongos South Central School ug sa mosunod nga mga katuigan sa nisunod nga mga mayor gikan ni Kapitan Canoto Alcuino sa lungsod sa Hilongos nahitsura ang katibukan sa tunghaan sa elementarya sa lungsod sa Hilongos ug kun unsa ang dagway niini karon sa Hilongos South Central School. Gilagway nga usa ka makinadmanon og adunay lantip nga pangisip si Kapitan Canoto Alcuino. Gani sa kahugpungan kaniadto nga gitawag og League of Municipal Presidentes sa mga kalungsuran nga naglangkob sa mga lungsod sa Inupakan, Himdang, Hilongos, Bato ug Matalom. Siya ang gipili nga mangu sa maong grupo. Wa magduha-duha ang mga mayor sa nahisgutan nga mga lungsod nga mopili kaniya sanglit nagtuo sila nga
Maayo siya nga leader o makada siya sa grupo sa mga mayoris. Napipila lamang kana sa mga nahimo nga ligasiya ni Kapitan Canoto Totong Alcuino sa lungsod sa Hilongos. Agig pagtamod o pagtahod sa dakong tampo ni Kapitan Canoto Totong Alcuino sa katilingbang Hilongos nun. Gipahinungod sa iyang pangan ang usa sa mga labing busy o sentro sa komersyo nga kalye sa lungsod sa Hilongos nga mao ang CV Alcuino Street. Mabuhi ang mga Hilongosnon. Hilongosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Maya FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka ba ubay? Ang makanan ba yung yuta kay na lupa? Ay nagkabala ka parts? Punta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutomod sa inyong mga pahinanglanon sa construction. Ano na sila ay wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders, o kuban pa. Hilongos Aggregates. Mag-contact sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, ano na sa sila ay ready-mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery, ano na ituto ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon. Anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausap sila sa CV Alcuino Street sa eskina sa Kalye Kanunay. O ingon man sa Army Flatsi Street sa eskina sa Kabidal. Samtang, kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery, di patagan o busalandong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy o happy nga family, at tumata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Konsert sa kabuntagon, mangita tagpainit sa Lola Luz tamamali. Lampian barato, musok init, daling na ato na ta. Lola Luz, garantisado yun nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan sa Lola Luz tamamali. Monay pandesal, Frances Elorde o cheese bread, daling na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginahanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya o ni baby, naasab, o uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho, o sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pagsusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Tinagin sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan o maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong ipaabot.
adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Aquino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materialis. Disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, pudibakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamasud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa kay ani ana ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga ana nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Ilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa batan-ong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawan-on nga mga kaigsuonan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana nahimutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Quezon. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal o maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madang Game Day Threads. Your ultimate game day gear. Designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, second floor, RBVO Building, RB Flachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Na problema ka sa mahal nga bayron sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema pirmi. Solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Sunmax Solar Engineering and Services. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation of home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, bahin sa bagong teknolohiya sa solar power, panangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services. Ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higante nga mga kompanya sa Dakbayan Sugbo. Ana sila nagbase sa Dan RB Fulache, doon sa ilang Salog Bridge sa Sir Dan's Residence. Anda og tagana ang managing partner sa Sunmax Solar nga si Stephen Kausapin sa pagpasabot kaninyo labot sa kadako sa inyong masave sa inyong budget sa inyong bayronon sa kuryente matag buwan gumikan sa solar power. Unsa may imong gipaabot, kunta ka na ang Sunmax Solar. Gusto kag mga gamit sa panimay? Sama sa flat screen TV, water dispenser, appliances, amplifier, dagko ug gagmay nga mga speakers, microphone, video case, sound system, mga piyesa sa electronics, musical instruments ug accessories, generator, grass cutter, makina sa pambo ug uban pang mga gadget na ara ng tanan parts sa JRF General Merchandise. Sa second floor sa building sa Merkado Publiko sa Dan Kanunay sa lungsod sa Hilongos. Gawas niya na ang JRF General Merchandise. Muayo sab sa mga guba nga mga microphone, speaker,
dispenser ug moasimbol sab sila og amplifier. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0967-563-1976. JRF General Merchandise. Nag-crave ka ba og crabs, shrimps, oysters, squid, kinilaw nga isda o uban pang seafoods? Stone Grill! Naa sa Rizal Street, sa Barangay Tinago, sa lungsod sa Bato. Adunay taas kayo nga kutay sa klase-klaseng pagkaon sa ilang menu. Gikan sa karne sa baboy, manok, baka, kanding, ug ang labas kayong mga seafoods. Naa pa dun sila daghang kapilian sa mga shakes ug juices. Lamia, oy! Stone Grill! Alang sa inyong mga reservations, orders, o uban pang mga pangutana, kontak lang ang numero nga 568-0539 o i-chat sila pinagi sa Facebook account nga Stone Grill Restaurant. Stone Grill! Ano na sila hamugaway kayo o presentable nga lugar? Aron nga, matagamtam yun nimo ang lami kaayo nilang mga putahe. Sa kalapad sa ilang lugar, mahimok ang mga pahigayon dito sa bisan unsa nga matang sa kumbira para sa nakadaiyang mga selebrasyon o okasyon. Ato na! Stone Grill Restaurant sa Rizal Street sa lungsod sa Bato. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Hilongos nung mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Ang lungsod sa Hilongos kaniadto sa wa pa moabot ang mga katsila nga mga konkistadores. Usa kini kadako nga teritoryo. Sigon pa sa napatik sa kasaysayan nga kaniadtong 12th century, ang mga lungsod sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom sakop sa lungsod sa Hilongos nga giduma sa usa ka giila sa ngangaan nga Dato Amahawin. Adunay tulo ka mga pangagpas o teorya kun diin gikuha ang pangalan nga Hilongos ug diin gikan ang mga unang mga tawo nga nanimuyo dinhi. Ang unang nga teorya mao nga adunay mga nitibo nga gikan sa probinsya sa Iloilo nga napadpad sa dapit sa probinsya sa Leyte. Ang maong grupo nga mga nitibo gitawag og Ilongo tribe. Apan kining maong teorya maisip nga way kapasikaran. Sanglit sa mga pinulungan sa mga Hilongos nun, sukat pa kaniadto hangtod karon wa man gibisan gamayng lama sa pinulungan nga Ilonggo. Ni ang tunada niini sa paglibkas sa mga pong nga manggawa sa iyang mga ngabil. Ang ikaduha nga teorya, mao nga sa dihang nahidangat ang mga Amerikano dinhi sa lungsod sa Hilongos, ilang nasugatan ang grupo sa mga tao nga nanglabas sa salog. Gipangutana sa mga Amerikano ang mga tao kung unsa ang pangan sa lugar nga ilang naabtan. Apan matud pa nga wa makatubag ang maong mga tao sa pangutana sa dayo. Sanglit nakuratan ang mga nanglabas sa salog sa kataliw-tiw sa ilong sa Amerikano o dayo nga puti pamanit. Ang bugtong lamang nila nga nalitok mao ang ilong dayong tudlo sa ilong sa Amerikano o iyang itandi ang iyang mubo nga ilong ikumparar sa taliw-tiw nga ilong sa Amerikano. Ang Amerikano nihubad sa gipunting sa tao nga iyang ilong o bitubag kinig nose. Nidason sab ang mga tao nga ilong ug mutubag ang Amerikano og nose. Og mao kato nga nahimugso ang pangan nga Hilongos. Apan ang maong teorya maisip nga way igong kapasikaran. Sanglit base sa libros kasaysayan, ang lungsod sa Hilongos nahimo lamang pueblo o parokya ngadto pang 17th century. Ubos sa mga pare nga Jesuita o sa mga paring Agustino nga mga katsila og Hilongos na ang daan ang pangan sa maong lungsod og ang mga Amerikano nahidangat lamang dinhi sa Pilipinas sa hinapos na nga bahin sa 1800s o ang pagtapos sa pag-okupar sa mga katsila sa atong nasod. Samtang ang ikatuto nga teorya og maisip nga adunay igong kapasikaran mao nga ang unang mga lumulupyo sa lungsod sa Hilongos, mga mananagat nga gikan sa probinsya sa Bohol, nga nadani sa katambok sa yuta dinhi o ingon man sa kambunda sa panginabuhian. Ang mao nga teorya mutakdo sa natural nga pinulungan nga gilitok sa magdagdila sa usa ka lumad nga Hilongos nun, mga pinulungan nga sama sa bulanon. Lain pa niana, ang mga isla sa Bohol ambihas lamang og gamay
o bantang kaayo o adunay geographical proximity ang habagatang kasadpan sa Isla Salete diin na imutang ang lungsod sa Ilongos ug sayon ra kay kini nga rumbuhon sa ilang mga sakyanan sa kadagatan kaniadto. Ug sa katapusan, mao ang mga bansagon sa mga banay nga lumad nga Ilongos nun nga adunay susama nga mga bansagon sa mga pamilya dito sa Bohol. Kung sa madahon, duol-duol sa kamaturan ang mao nga tsorya o adunay igo nga kapasikaran base sa mga sirkumstansya niini. Ang pong nga Hilongos gituohan nga nag-ugat gikan sa grandioso nga sapa sa salog. Ang salog sa lungsod sa Hilongos mao'y iyang tinubdan sa katambok sa yuta ug ingon man sa tubig nga mao'y nagbuhi sa mga banika niini. Ang mga napasa nga mga sugilanon gikan pas katiguangan mao nga ang sapa sa salog nakahatag usab og dakong perdisyon ngadto sa mga lungsuranon. Di na maihap ang mga tao nga wa ni kita o nangamatay o ingon man nangalumos gumikan sa pagsaka sa tubig salog ilabi na sa panahon sa ting-uwan. Sigon pa nga gumikan sa maong panghitabo ang malitok nga mga pong sa niadto sa katiguangan kada labay nila sa salog ilang masambit nga dito gikan sa hinglumos. Ang hinglumos nga pong sa ngadto-ngadto nahimo nga Hilongos. Gikan sa giila nga pango sa unang mga Hilongos nun nga si Dato Amahawin niadtong 12th century. Blanko na ang kasaysayan sa lungsod hangtod nga nahiyabot ang mga katsila dinhi sa Hilongos niadtong 17th century. Base sa record nga gibilin sa mga paring Agustino nga usa ka tawo nga ginganlan og Dato Magahong ang ilang naabtan nga maoy gitahod nga leader sa grupo sa unang mga Hilongos nun nga malinaw nga nimuyo dinhi sa lungsod sa Hilongos ngadtong 17th ngadto sa 18th century. Og sa ilang pag-abot sa Hilongos wa makigburuka si Dato Magahong ngadto sa mga dayo. Sanglit nakihigala man ang mga katsila kuyog sa ilang mga daanga mga butang nga kaniadto wa pa gid taon sukad masukad makit-i sa mga lumad nga Hilongos nun. Hinungdan nga dali ra kayo nga nagkasuod ang mga lumad nga Hilongos nun ug ang mga dayo nga mga katsila. Sa paglabay sa panahon, naagni sa mga katsila si Dato Magahong sa paghangop sa Kristyanismo. Og diin gibunyagan si Dato Magahong sa pangalan nga Manuel Manikar ug siya ang nagsilbi nga labing una nga gobernador silyo sa lungsod sa Hilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Sa maong panahon usab, gituhan nga mao ang pagatukod sa simbahan Katoliko sa lungsod sa Hilongos. Lakip na ang parel nga nagsilbing kuta ug ang higanting kampanaryo nga pulos ginama sa bato. Ang parel nga bato ug ang kampanaryo nagsilbi nga depensa sa mga tao gikan sa matag unya nga pagpangatake sa mga muro nga giingong numero 1 nilang kaaway sa maong panahon. Ang mga muro nga kanunay nga nihasi sa mga lumulupyo sa lungsod sa Hilongos og mangdagit og mga tao sakay sa ilang mga sakyanan sa dagat. Matod pa nga ang kampanaryo sa lungsod mo'y nagsilbing turi aron nga dunay magbantay o magtan-aw sa kadagatan kung aduna ba'y mga kaaway nga nagpadung sa lungsod sa Hilongos. Mubagti ang kusog ang kampana sa kampanaryo ug mao kini magsilbing alarma sa mga tao sa gayon nga makita gikan sa taas sa kampanaryo nga nagpadung na ang mga sakyanan sa dagat sa mga muro ug manago ang mga tao sud sa kuta simbahan hangtod nga mamiya ang ilang mga kontra. Sa paglabay sa mga katuigan, gikan ni Dato Magahong o Manuel Manikar ang sunod nga napatik sa libro sa kasaysayan nga leader sa lungsod sa Hilongos mao si Juan Unson. Si Juan Unson dili gyud lumad nga Hilongos nun. Siya usa ka negosyante gikan sa Iloilo nga nabihag sa gugma sa usa ka Hilongos nun. Si Juan Unson nga gitudlo nga presidente o mayor sa kasamtangang panahon sa lungsod sa Hilongos ang amahan sa nahimong numero 1 gikaintapan sa mga gwardiya sibil o mortal nilang kontra sa mga katsila ingon man sa mga Amerikanong sundao. Ang leader sa lungsod sa Hilongos o ang lokal nga bayani nini nga si Kapitan Kikoy Flordelis
Siya ang nango sa mga hilongos ng insurrectos sa pag-alsa, batok sa pagpangabuso sa mga katsila, lakip na usab sa panahon sa mga Amerikano. Human nga na-establisar sa mga katsila ng mga konkistadores ang ilang pag-okupar sa Dakbayan Sugbo nga usan na kini ka kolonya sa nasod sa Espanya ngadtong 1565 ubos sa liderato ni Manuel Lopez de Legazpi. Kapin sa usa ka dekada ang nilabay, niabot sa lungsod sa Ilongos ang unang mga grupo sa mga paring Hisuita alang sa pagsabuwag sa Kristyanismo dinhi sa isla sa Leyte. Aron nga dali nila nga madani sa pagakos sa tinuuhang Katoliko ang mga nitibo kaniadto nga nanimuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos ubos sa liderato ni Dato Magahong, ilang gitukod ang usa ka simbahan nga ginama lamang sa mga kawayan ug nipa. Sa samang lugar nga gikahimutangan karon sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos. Giedukar nila ang mga natibo sa moderno nga pamaagi sa panginabuhi o gipaylaila sab nila ang ilang mga nagkadaiyang mga herramienta ngadto sa mga natibo nga kaniadto wa pagyud sukad masukad makit-i sa mga natibo nga Hilongos nun nga nagpuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos. Sa sayong nga bahin sa 1700s, ang pangu sa kaparian nga nagbase dinhi sa lungsod sa Ilongos mao si Padre Leonardo Silis Diaz. Siya ang responsable sa pagpatukod sa simbahan sa lungsod nga ginama na sa mga solidong bato ug ang pagkural sa palibot ini sa mga batong bantilis ug lakip na usab ang pagbabarog sa solidong bato nga kampanaryo sa lungsod sa Ilongos. Sigun pa sa napatik sa kasaysayan sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos nga gibanabana nga kapin sa 2,000 ka mga tawo gikan sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom karon nga kaniadto sakop pa sa lungsod sa Ilongos ang pugsanay nga gipatrabaho sa maong proyekto. Ang pugsanay nga pagtrabaho ubos sa panahon sa mga katsila gitawag og pulo. Pugos nga pagpatrabaho sa mga Pilipino nga way suhol bisan usa ka dako. Giingon nga ang pagtukod sa simbahan, sa kampanaryo, sa kumbento ug ingon man sa paril palibot niini nga pulos mga solidong bato nilanat og kapin sa 30 ka tuig. Sa tuig 1737, human nga nakumplito na ang pagbabarog sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos, hingpit na kini nga nahimo nga usa ka parokya nga nisagop sa Immaculada Concepcion nga maoy iyang santos nga patron. Paglabay sa napo ka tuig, human nga nahimong parokya ang lungsod sa Ilongos, nakahukom mga paring Hisuita nga aron nga mas mapasayon pa ug mas mapadali pa ang pagsabuwag sa Katolisismo dinhi sa isla sa Leyte, ilang gibahin-bahin sa tulo ka mga distrito o residensya ang Leyte. Kini naglangkob sa Palo, Carigara ug sa Ilongos. Ubos sa distrito o residensya sa Ilongos, mao ang mga pueblo sa Palumpon, Puro dito sa isla sa Camotes, Ormoc, Baybay, Maasin, Sugod, Liluan, Hinunangan ug ang Kabalian. Sigon pa sa record gibilin sa mga paring Hisuita nga niadtong 1754 giingon nga gisulong ang lungsod sa Ilongos sa ilang mortal nga kaaway nga mao ang mga Moro nga mga Milanaos ug Ilanaos nga gilagway nga mga balasubas ug giingong managit og mga tawo. Sumapas kasaysayan nga kapin sa 2,000 pod ka mga Milanaos ug Ilanaos ang iatake sa lungsod sa Ilongos. Apan sa wa pa makadunggo ang mga Moro sa lapihan sa lungsod sa Ilongos, naalirto ng daan ang mga Hilongos nun sa nagpadong nga mga sakyanan sa kadagatan sa mga Moro, pinaagi sa pagbagting sa higanting kapana sa kapanaryo sa simbahan nga mao'y nagsilbing turi nga lantawanan sa mga magbantay sa kadagatan aron nga mapanalipdan ang mga Hilongos nun gikan sa ilang mga kontra nga moatake. Naglumbaanay sa pagsuod sa simbahan nga bato ang tanang mga tao aron dili sila masugamak sa kaalautan gikan sa makamot sa mga Moro. Sumapa nga sud sa 12 ka adlaw, nagliw-liw ang mga Moro palibot sa paril nga bato nga nagkural sa tibok simbahan sa lungsod sa Ilongos sa ilang tinguha nga makasud. Apan bisag giunsa sa mga Moro sa pagbaniobra, wa gyud sila nahimo sa lig-on nga depensa sa mga Hilongos nun nga kapin sa usa ka metro nga gibag-on sa solidong bato nga paril nga naglibot sa tibuok simbahan.
hangtod nga nakahukom na lamang ang mga Moro nga mobiya na lamang dinhi sa lugar, sanglit wa magisilinando bisan pag giunsa nila. Nyatong tuig 1901 atol sa pagpanghingusog sa insureksyon nga gipanguluhan ni Kapitan Francisco Kikoy Flordelis batok sa mga banyagang Amerikanong sundao nga maoy ni banos sa mga katsila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giingod nga gidauban sa mga banyaga ang simbahang Katoliko sa lungsod Silongos, human sila naghuwis di kutsilyo dinhi sa lungsod. Kana gumikan sa pag-ulbo sa ilang dakong kasuko, batok ni Kapitan Kikoy, human nga masugamak og nangamatay ang pipila nila ka mga sundao, human nga gibanhigan sa grupo niini ang mga Amerikano ug way bisan usa sa mga hilungos nun ang nitugan kung asa nagtago o nagluklok ang mga pulahan o ang grupo sa mga insurrectos nga gipanguluhan ni Kapitan Kikoy Flordelis. Naog daw gyud taon sa hingpit ang makahoy nga dapat sa simbahan sa lungsod Silongos, lakip na usab ang kumbento niini. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hinahinay na ang giayo ang simbahan sa lungsod apan wa na gyud pabalik pa pag-ayo ang naog daw niini nga karaang kumbento. Og nyatong tuig 1968, gibendisyonan ni Arsobispo Vicente Ataviado ang bag-o nga nahuman sa renovation nga simbahan sa lungsod Silongos nga mao na karon ang kansatang ang hitsura niini. Dinhisab sa simbahan sa lungsod Silongos gibendisyonan nyatong 1978 ang labing unang hilongos nun nga Padre Cora nga nahimong auxiliary bishop dito sa Dumaguete nga si Monsignor Salvador Modesto o mas daila sa mga hilongos nun kaniadto sa tawag nga Padre Badong o Monsignor Badong. Sa kasamtangan, ang simbahan sa lungsod Silongos nagpabiling lig-on nga testamento sa kalig-on sa pagtuo sa mga hilongos nun sa labawng makagahom o sa paglabay sa daghang mga anyo. Nahimo kining simbolo sa kamabulukon sa kinabuhi sa mga hilongos nun sukad pa sa kakaraanan. Ang Hilongos Airport mao ang usa sa tulo lamang ka mga tupahanan sa tibuok probinsya sa Leyte nga mao ang Ormoc Airport ug ang Daniel Z. Romualdez Airport dito sa Dakbayan sa Tacloban. Ang Hilongos Airport o mas naila kaniadto sa tawag nga landing adunay kitibuk-an nga kapin kun kuwang 5 hektarya sa yuta. Ang runway niini adunay gitas-on nga 1,800 ka metro o gilapdon nga 100 ka metro nga inabunuhan lamang og yuta. Gikonsiderar nga usa ka community type nga matang sa tugpahanan ang Hilongos Airport. Sukat pa kaniadto hangtod karon nga ubos sa pagduma sa administrasyon sa Civil Aviation Authority o CAAP. Ang tugpahanan sa lungsod gisugdan sa pagtrabaho kaniadtong sayo nga bahin sa dekada 50 ug sugod kini nga nahimong operasyonal sa tunga-tunga na nga bahin sa dekada 60. Sa administrasyon ni kanhi Mayor Emiliano Melgaso sa sayong bahin sa dekada 50, ang karon tugpahanan na sa lungsod usa lamang kini kalapad kaayo nga kamaisan nga tipik og kabahin sa usa ka dakong asyenda sa kamaisan o katubuhan nga gipanag-iya sa banay nga Artadi. Ipagkiksabutan ni Mayor Emiliano Melgaso ang amahan sa banay nga Artadi aron nga maangkon sa lungsod sa Hilongos ang pipila ka bahin sa hilabihang lapara nga asyenda kaniadto aron nga kabutangan kini sa mga infrastruktura nga ginahanglan gyud sa usa ka lungsod sa paghatag og serbisyo ngadto sa mga lungsuranon kaysa magpabili lamang kining tanaman nga dili ang kinabag-ang Hilongos nun ang makapahimos ug tuod man naangkon sa lungsod sa Hilongos ang kabahin sa naasoy nga asyenda nga mauna karon ang nahimutangan sa Hilongos Airport, sa Emiliano Melgaso Memorial Hospital ug ang tibuok campus sa Hilongos National Vocational School kunis NVS. Sud sa mga katuigan sa pagtimon ni Mano Emil sa renda sa magamahanan sa lungsod sa Hilongos, gipaspasan ang pagtukod sa mga infrastruktura ug usa niini ang paghawan sa lapad nga kamaisan o katubhan, pag-abono o pagpatag sa yuta nga alang sa usa ka tugpahanan og natigayan gyud kini sa paglabay sa pipila ka mga katuigan.
Sa pagsugod sa operasyon sa tugpahanan sa lungsod sa Ilongos, ang nahimong administrador o nagpadaga niini mao si Mano Punyong Perez. Sanglit, siya lang ang bugtong Hilongos noon kanyadto nga adunay igong kasinatian sa pagpadagan o usa ka tugpahanan. Gumikan sa dugay ng kawani si Mano Punyong Perez sa tugpahanan sa Dakbayan Sugbo kanyadto nga mao ang Lahog Airport dekada 60 ngadto sa dekada 70. Mao ang maisip nga golden age sa Hilongos Airport nga naghimo sa lungsod sa Hilongos nga sentro sa transportasyon sa tibuok Isla sa Leyte o di man gani sa tibuok Region 8. Mga higanting kompanya sa mga abyon di pasiruan ang naglumbaanay sa pag-abot sa lungsod sa Hilongos o di pasubay og mga ruta nga mibiyahe gikan sa lungsod sa Hilongos paingon dito sa Dakbayan sa Sugbo. Niabot ang Philippine Airlines, Aerotransport, o ang Filipinas Airways. Totoo ka mga higanting kompanya sa abyon di pasiruan ang nanguhong dinhi sa lungsod sa Ilongos atol sa maong mga panahon. Sa maong mga panahon usab, nilipang pag-ayo ang ekonomikanhong kalihukan sa lungsod sa Ilongos. Sanglit, daghan ang mga Hilongosnong nakatrabaho sa mga kompanya sa abyon di pasiruan. Nipaspasab ang komunikasyon kaniadto nga pinaagi lamang sa suwat og telegrama nga ipada sa mga eroplano. Gawas niya na nakadaiyang mga panginabuhian pinaagi sa mga ginagmay negosyo ang nanguhong usab gubikan sa kadaghana sa mga tao nga nagsaoy-saoy sa lungsod sa Ilongos. Sigon pas katigulangan nga maundang yun ang klase sa mga tunghaan kaniadto sa elementarya man o sa high school sa dihang unang nanugpa sa lungsod sa Ilongos Airport, ang mga abyon nga di pasiruan gumikan sa pagkadungog sa kabataan sa dahunog sa makina sa eroplano nga nagpadung na nga mutugpa, nang gawas ang kabataan sa ilang mga lawak sa ringanan, hasta pa ilang mga magtutudlo, naglumbaanay sila og dagan gikan sa Hilongos South Central School. Ingon man ang mga estudyante o mga magtutudlo sa karon Hilongos National Vocational School, paingon dito sa Hilongos Airport o mas na ila kanya to sa tawag nga landing aron lamang sa pagsudong sa pagtugpa sa usa ka abyon o personal gyud nila makita sa ilang duha ka mga mata o mahikap niini ang maong sakyanan sa kahanginan nga kanyadto mga hulagway lamang niini sa libro in taon makita nila sa pag-abot sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 70. Hinay-hinay na nga naundang ang mga biyahe sa mga abyon nga di pasiruan hangtod nga naundang yun ang industriya sa aviation sa lungsod sa Ilongos gumikan sa mga bagong lagda nga gisitar sa Civil Aviation Authority kung kaap labot sa standard sa gidak-on sa mga abyon, pag-modernize sa mga eroplano o ang pagsitar o standard alang sa usa ka tugpahanan nga mopatugpa og usa ka commercial flight. Mga butang nga wa gyud bahatagi pagtagad labi na ang kahimtang sa tugpahanan sa lungsod sa Ilongos. Ang Hilongos Airport atol sa paglipang pag-ayos sa iyang pagserbisyo sa dekada 60. Gipaubos kini sa administrasyon sa nasudnon nga ahensya sa gobyerno nga mao ang Civil Aviation Authority kung kaap og dili na iya sa munisipyo sa lungsod sa Ilongos. Hinungdan nga ang gisitar nga mga standard sa og mga improvement alang sa usa ka tugpahanan nga mudawat og mga commercial flight way mahimo ang lokal nga pangamanan bisan man og gustoho niini nga trabahoon. Sanglit gihikawan man sila sa balaod sa pagtandog sa infrastruktura nga iya sa nasudnon nga ahensya. Naa tinuod sa lungsod sa Ilongos ang Hilongos Airport apan technically dili siya makatandog niini gumikan sa ubos man kini sa nasudnong ahensya nga mao ang kaap. Ang subong nga matuoran mao nga bisan man sa mismong kaap ang naisitar og mga lagda og standard sa mga tugpahanan apan mismong ang kaap usab ang nagpasagad og wa magunok sa pagdevelop sa Hilongos Airport. Sukad kaniadtong dekada 70 hangtod karon bisan pa man sa di na maihap nga suway nga pagpangamuyo, pagpangalyopo sa di na usab maihap nga mga leader sa lungsod sa Ilongos nga ugmaron in taon ang tugpahanan ini. Kaniadtong tuig 2021
Niabot dinhi sa lungsod sa Ilongos ang mga inhinyero nga gipada gikan sa Departamento sa Transportasyon sa Kauluhan aron sa pagsuta sa mga utlanan sa Hilongos Airport. Dungan ang pagsukod sa runway niini. Sanglit, matod pa sa mga inhinyero nga ipasiminto sa DOTR o sugdan na ang development sa runway o sa kinabukan nga bahin sa tugbahanan. Apan gikan niya atong panahon na, hangtod karon, wa nay ni anino pa sa taga-kaap o taga-DOTR ang nibalik o nitrabaho sa tugbahanan sa lungsod sa Ilongos. Apan taliwa na ni tanan, wa kapaungis kahayag sa paglaom ang panggamhanan sa lungsod sa Ilongos nga kahatagan ra gyapon kini og pagtagad sa nasudnong panggamhanan gani gisugdan ang pagtrabaho og kalsada gikan sa highway ngadto na molusot sa tugbahanan. Proyekto nga tipik og kabahin sa diversion road sa lungsod sa Ilongos gikan sa tulay sa Salog ngadto sa Pantalan niini samtang gikan sa tiilan sa tulay sa Salog mopadagay na usab kini ngadto sa tugpahanan sa lungsod. Mga panghinaot nga nagpabiling nag-umido sa galamhan sa mga lider sa lungsod sa Ilongos sukat pa kaniadto hangtod karon. Mabuhi ang mga Hilongosnon. Hilongosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. We will be right back for more. Promise. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the air. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilalas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilalas, this is 93.5 Marian FM. Cheesecake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, potokotsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Cheesecake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontak rayon ang Cheesecake sa numero nga 0915-343-7366. Cheesecake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangita lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o, bisan unsa nga unit, why limit, why problema. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Ananhimutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak lang ang General Manager nga si Shubert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, o ang nagkurug-kurug pa yun na humba. Ano na pa yun linat ang kabaw matag adlaw Birnis? Mimumais Eatery and Catering Services. Ananhimutang sa RV Fulachi Street, doon sa eskina sa Camano Vidal, ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimumais Eatery and Catering Services. Alang sa mga order, kontak lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimumais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan.
Ang Uybinin Store nga nanimutang sa tapat sa Rose Pharmacy nagbaligya sa lakadaiyang klase sa mga native products sama sa banig, duyan, bakat, nigo, banig, lechon tray, mga taging tingisista ug uban pa nga magginama sa uway, buli ug rumblon. Samtang naasab sila mga nakadaiyang household wares sama sa kun, batirol, kaldero, kawa, sugang ug daghan pa. Unya naa pa gyud mga kutson sa higdaanan, unlan nga mga Eurotex perting dugaya madunot na lang ang higda. Ang higdaanan naa pa ni apa gyud mga party accessories sama sa balloons, disposable cups nga dunay mga disenyo ug uban pang mga dayan-dayan sa mga party naa kayo sa Uybinin Store. Andam pa gyud silang mohimo og customize nga magkinahanglanon ninyo nga mga giveaways sa birthday, bunyag ug kasal. Asa ka man ang kungana og ni apa gyud school supplies, photocopy ug rush ID. Naa unsa ba gyud imong gipangita ato ana sa Uybinin Store naatapad sa Rose Pharmacy sa lungsod sa Ilongos. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Hilungos mong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Ang usa ka merkado publiko sa usa ka lugar, maisip nga mao kini ang makapakita sa kitibukan nga hulagway sa usa ka dapit. Kini mao ang labing una nga barometro sa usa ka tawo sa paghulagway sa usa ka lungsod kung malambuon ba kini o dili. Ang lugar nga sentro sa komersyo og diin adto magliyo-liyo ang kitibuk-ang dubukan sa ekonomikanhon nga kasikas niini. Sigon pa sa mga banyagang pinulungan nga kini mao ang show window sa usa ka lugar. Ang merkado publiko sa lungsod sa Ilongos ana gyud nakulukar sa kinapusuran nga bahin sa lungsod. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hasta makapila na nausab ang hitsura niini. Gumikan sa daghan sab nga mapanghitabo nga nakapatukmod sa maong mga kausaban. Base sa nahipatik sa mga libro sa kasaysayan sa lungsod sa Ilongos, ang original gyud nga nahimutangan sa lugar sa komersyo sa lungsod, layo ra kayo sa kasamtangan nga gihimutangan niini kundili ang sentro sa komersyo kaniadtong sayo nga bahin sa mga tuig 1900s tuan nahimutang sa sitio Lipata sa lungsod sa Ilongos. Sa panahon sa pamunuan ni Kapitan Pedro Indong Flordelis, ngatong tuig 1906, ngadto na sa tuig 1910. Unang nasimento ang desisyon sa pagbalhin sa kasamtangan niini nga lokasyon sa sitio Lipata, nga sakop sa barangay Western Poblasyon sa lungsod sa Ilongos. Ngadto kini ibutang sa kinatung-an gyud nga bahin sa lungsod. Kini aron nga mahimong paborable sa tanan nga mga Hilongosnon ang lokasyon sa merkado. Si Kapitan Indong Flordelis ang labing una nga opisyal sa lungsod sa Ilongos nga nag-establisar sa usa ka lugar og diin adto ang sentro sa komersyo sa lungsod og diin adto sa ipahigayon ang pagbinayloay sa mga salaping cash sa mga mamalitay bugti sa mga produkto nga gitanyag sa mga negosyante. Gimugna niya ang mga kinaunhang tindahan alang sa mga namaligya og isda ug man karne. Subay sa gamayng sapa nga nitadlas sa kinapusuran gyud nga bahin sa lungsod. Nga mauna karon ang kasamtangan nga nahimutangan sa isdaan o sa karnihan. Sa maong mga tuigan 1906 ngadto sa 1910, gamay lamang og dili laom ang sapa sa Tianggi. Dili sama sa iyang kasamtangan karon nga hitsura. Apan sa paglabay sa kapin sa tulo ka dekada, gikan sa pag-establisar ni Kapitan Indong Flordelis sa permanenteng Tianggi sa lungsod, sod sa mga panahon ni Mayor Inocentes Titing Villaflor nga nigunit sa rinda sa pangamahanan sa serbisyo, seryoso niini nga gisagop ang posibilidad nga gikan sa kadagatan ang mga mananagat moderitso na lamang sila sa merkado publiko sakay sa ilang mga sakinan sa dagat aron nga di na moagi pa ang isda sa tao nga moapil sa transaksyon sa negosyo sa isda. Hinungdan nga ang gamay kaniadto nga agianan sa tubig gikan sa karon Jestram ngadto na diretso sa dagat sa Barangay Puntod, gipalawman kini o gipalapdan. Sigun pa nga bisan pa sa kadako sa maong trabahon ang pagbugwal sa lapok ug yuta sa sapa aron sa pagpalawom o pagpalapad niini apan way bisan usa ka diyoy nga gitakilid ang panulanan sa lungsod sa Ilongos. Sanglit ang gimanduan ni Mayor Titing Villaflor nga maoy mamanso sa maong gibuhaton, mauman ang mga negosyante sa bag-ong merkado kaniadto
nga mga tax delinquent o mga ligoy sa pagbayad sa ilang obligasyon ngadto sa gobyerno pinaagi sa buhis. Giingon nga ang pag-abli sa Little Panama Canal sa lungsod sa Ilongos gisugdan sa tuig 1930 ug natapos kini sa tuig 1939. Sa tibuok probinsya sa Leyte, kung dili manggani sa tibuok Rehiyon 8, ang lungsod sa Ilongos lamang ang adunay way sama ka inantigo na papahiluna sa iyang merkado publiko. Apan dili lamang mga kaumaran og daw puno pirmi sa himaya ang nasinati sa sentro sa ekonomiya sa lungsod sa Ilongos. Gikan sa katukuran nini hangtod sa modernong panahon karon. Hasta makapila gihadla og mga pagsuway og mga lamas sa kinabuhi nga nitayog sa kalig-on sa pagkigbisog sa mga Hilongosnon sa kinabuhi. Tuig 1901, ang kinapusuran sa lungsod gikastigo sa gihulagway nga labing distroso nga baha nga niigo sa lungsod sa Ilongos. Gani sigon pa ni anhing attorney Herminio Manominyong Villaflor nga mismo ang usa ka puthaw nga tulay nga gibutang sa salog sa lungsod sa Ilongos ang wa makasustenir sa naghaguros nga tubig baha nga nigayot sa lapad nga mga katigayunan sa tibuok yud lungsod sa Ilongos labi na sa merkado publiko. Tuig 1951, ang pagkusukoso sa malaglagon nga bagyo nga Ami ang nitangkugo sab sa pagdagmal sa mga Hilongosnon gumikan sa lapad kaayo nga baha sa merkado publiko nga adunay gitason nga kutom sa dughan sa tao ang tubig og nagpabilin kini sud sa pipila ka adlaw sa lungsod sa Ilongos. Samtang gikan sa mga pagbaha buwan sa Abril tuig 1984, Huwebes Santo katong dako ni Ulbo ang dako nga sunog sa merkado publiko sa lungsod sa Ilongos. Ang pista sab niadtong Disyembre sa 1998 daw sa way katapusan nga gitilap-tilapan sa naghagiyos nga kayo ang 90% sa mga establishmento sud sa merkado publiko sa lungsod sa Ilongos. Sigon sa kabumbiruhan sa lungsod nga ang sunog nitong 1998 sa merkado publiko mao ang labing dako ug labing distroso nga sunog sa tanang mga sunog nga ni Ulbo sa lungsod sa Ilongos sukad masukad. Samtang sa dekada 2000 ngadto na sa tuig 2005, giyano rasab kayo sa paglamoy sa ni Ulbo nga kayo ang makaraan nga mga panimay o establishmento sa mga pribadong bahin sa commercial district sa lungsod. Usanan ini ang Ancestral House sa Banay nga Alcuino. Masulubon nga gisudong sa mga Hilongosnon ang nagdilaab nga karaang panimay nga usaunta sa mga hiyas sa karaan nga Hilongos. Apan taliwa nining tanan nga mga lamas sa kinabuhi nga gisambog sa kaitasan sa pagligid sa kinabuhi sa mga Hilongosnon pabiling isog ganiharong sa mga hagit og di magpalupig sa bisan unsa nga mga pagsuway ang mga Hilongosnon. Ang Salog River sa lungsod sa Hilongos mao ang usa sa labing dako nga agianan sa tubig sa tibuok Rehiyon 8. Kini mao ang naghatag kinabuhi sa agrikultura sa tutok ka mga lungsod sa habagatang kasadpan sa isla sa Leyte. Gihatod niini ang tambok nga yuta pinaagi sa tubig nga nidagayday gikan sa kabukiran patighog sa mga banika sa nakadaiyang mga dapit sa habagatang kasadpan nga bahin sa probinsya sa Leyte. Apan bisan pa man niini, aduna sa gihambin ang Salog River nga seryosong hulga sa kinabuhi sa matag Hilongosnon nga nagpahipi lamang taliwa sa kaanyag ug sa kagrandyoso niini. Ang Salog River usa sa mga gituuhan sa katigulangan ug diin nagikan ang pangan nga Hilongos. Sanglit kaniadto ang matag karon unya nga gihatod nga pagbaha sa lungsod giingon nga di na maihap ang makinabuhi sukad pa kaniadto ang nakutlok gumikan sa pagkaanod o ang pagkalumos o gituuhan nga sa pong nga lumos nahimo kining hinglumos o sa paglabay sa panahon nalitok na nga Hilongos. Gumikan sa iyang gilapdon nga dulan sa 1 kilometro, nahimo kining instrumento nga maghatod og kalbaryo sa kinabuhi sa mga lumulupyo sa kabarangayan sa amihanan nga bahin sa lungsod sa Ilongos. Sanglit, dili man sila makatabok paingon sa lungsod kung adunay baha. Dili na maihap ang mga higayon kaniadto nga gisoyan kini sa pagbutang og tulay nga kahoy gikan sa barangay Lamak nga motabok ngadto sa Pikas Tampi. Apan matag
uwan, yanol kini nga lamyon sa naghaguros nga tubig sa baha sa salog. Sigun pa ni anhing attorney Herminio Manominyong Villaflor nga base sa gisugilon sa iyang mga ginikanan niadtong tuig 1901 na sinati ang grabing baha sa lungsod Silongos nga nigayot sa daghang makabtangan ug niwatas-watas sa karaan nga pantalan sa lungsod Silongos nga ginama sa mga tinapok nga mga solidong bato kaniadto panahon sa mga katsila. Niadtong 1948, usa ka puthaw nga tulay ang giugbok sa salog nga proyekto ni Gobernador Veloso. Apan matod pa nga wa sab kini makasustenir sa kabangis sa salog atol sa grabing baha nga gihatod sa bagyong Ami ug giyanor kini sa paglamoy sa baha ug ang tulay nga puthaw nahanaw daw buwa. Niadtong 1951, natagamtaman sa mga Hilongos noon ang grabing kabangis sa harang salog. Sa diha nga gikuso-kuso ang lungsod sa Hilongos sa malaglagon nga bagyo nga Ami nga naghatod sa grabing uwan nga niresulta sa lapad nga pagbaha hangtod sa kinapusuran nga bahin sa lungsod sa Hilongos nga matod pas katigulangan kutob sa dughan sa tao ang gilawmon ug nisanap sa lungsod sud sa pipila ka mga adlaw. Diha sa higayon nga nigamit na og higante nga gakit ang mga tao aron lamang nga makatabok sa salog. Ang gakit magkakarga sa mga sakyanan sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 50 atol sa pagduma ni Mayor Emiliano Mano Emil Milgaso. Nagsugod na ang pagpundar sa mga ligong infrastruktura nga magdepensa sa lungsod gikan sa grabe nga baha panahon sa ting-uwan. Giplastar ang pag-ugmad sa diki gikan sa barangay Lahos na kini ngadto sa baba sa salog. Samtang gisugdan sab ang pag-ugbok sa konkretong pundasyon sa simentadong tulay nga hangtod karon gipahimuslan pa sa tanang mga lumulupyo. Sukad pa kaniadtong karaan nga mga panahon, wa pa maimbento ang mga dump truck, loader o mga backhoe. Ang salog sa usan ini kabahin nahimong tunok sa dughan sa mga Hilongos nun, gumikan sa mahatod niini nga perdisyon sa baha panahon sa ting-uwan o adunay katalagman. Pinaagi sa mga paningkamot sa mga Hilongos noon nga masolusyonan ang maong soliran, sukad pa sa panahon sa mga naunang tao nga nibarog nga lider sa lungsod sa Hilongos, way puas ang pagpinsar og mga pamaagi aron sa pagsanong sa problema nga mahatod sa salog. Og sa kasamtangan, nagbunga ang ilang tanang mga kahago. Nagkontrolar na ang bulog sa tubig sa salog. Kung adunay kusog nga uwan o di ba kaha, katalagman sama sa bagyo nga makahatod og baha pinaagi sa mga infrastruktura nga gipahilo na alang lang yod sa maong katuyuan. Samtang ang konkretong tulay sukad pa sa pag-ugmok nini hangtod karon padayon nga lig-ong nakaserbisyo ug nakahatag og kasayon sa kinabuhi sa mga Hilongos noon sa pagtadlas nila sa salog. Barangay Himuaw, usa sa 51 ka mga barangay sa lungsod Hilongos. Ang barangay Himuaw mao ang nalahi sa daghang mga barangay sa lungsod gumikan sa iyang talagsaon nga heograpiya nga daw usa kini ka isla sanglit gipalibutan kini sa daghang mga sapa ug way direktamente nga tadlasanan gikan og paingon sa lungsod sa Hilongos sud sa maong lugar. Ingon man ang mga hongihong sa mga kakaraanan labot sa naglimin nga mga tanghaga palibot sa maong dapit. Ang barangay Himuaw sa wa pa mahidangat ang makatsila nga mga konkistadores usa kini ka yuta nga gipalibutan sa daghang mga sapa ug namungingi dinhi ang baga nga mga bakhaw, miyapi, baga nga kanipaan ug uban pang mga dagko ug gagmay nga mapunuan sa kahoy sa iyang mga katunggan. Sigon sa katigulangan nga ang barangay Himuaw usa sa mga dapit sa lungsod sa Hilongos nga dunay daghang mga katingad-an nga mga panghitabo. Gani matud pa sa katigulangan nga daghan kaniadto ang mga wagtang sud sa dugay nga panahon. Apan di lang nila damhon, mubutho lang sa kalit ang mga tao nga nahanaw daw buwa. Matud pa nila nga dunay bahin sa maong baryo ang tawan o daghan sab ang mga tao nga nanginhas kaniadto sa mga katunggan ini ang gipangmino hinungdan sa paghimugso sa pangaan nga Himuaw kon himuon og tiaw-tiaw. Sa panahon sa pagsakop sa mga katsila sa nasod, ang unang mga pamilya nga malinawon nga nimuyo sa maong dapit, mao ang mga banay nga Makoto o Flores. Sa paglabay sa mga katuigan,
Hinahinay na nga nanguhong sa lapiahan ini ang mga panimay nga sagad ginama sa mga kawayan ug nipa. Sa pagbarog sa maong lugar nga usa na kini ka barangay sa lungsod sa Ilongos. Ang labing una nga gitahod sa mga himuawnon nga Tiliente del Barrio mao si Lamberto Ismedina. Sigon pa sa napatig sa kasaysayan sa barangay nga dinhi sa barangay Himuaw ang usa sa daghan nga mga lugar nga gitaguan sa tibuok Banay ni kanhi presidente Carlos P. Garcia atol sa iyang pagtago-tago gikan sa mga Hapon dinhi sa lungsod sa Ilongos sa kaduhang gubat sa kalibutan. Giingon nga dakong tabang ang grabe kabaga nga katunggan sa Himuaw nga nakaluwas sa kinabuhi sa kanhi presidente sa nasod. Sa sama sab nga mga panahon sa katunggan sab sa barangay Himuaw nakalingkawas gikan sa tino nga kalautan ang giilang nga grand old man sa lungsod sa Ilongos nga si kanhi Mayor Emiliano Melgaso ug si kanhi Congressman Veloso. Og sa baga nga katunggan sab gihapon sa barangay Himuaw giingon nga unang nitago ang grupo ni kanhi Mayor Melquiades Flores atol sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan sa ilang pagsukol sa mga banyagang mga Hapones. Sa pagtapos na sa World War II nitong 1945 o diin subli na nga nibalik ang kalinaw sa katilingbang Hilongosnon, nibuhi na usab sa iyang pangtungdanan isip Teniente del Barrio si Lamberto Ismedina. Ug aron nga mapasayon ang pagngantungari sa mga himuawnon sa lungsod sa Ilongos, gipahimutang ang usa ka tulay sa labing dako nga sapa nga maoy nagkapahimuwag niini gikan sa yuta sa lungsod sa Ilongos. Sa pagkaron, padayon nga nidagsang ang nakadaiyang mga pamilya nga nag-interes sa pagpuyo sa barangay Himuaw, gumikan sa kabunda sa panginabuhian sa dapit tungod sa dakong katunggan o ang abunda nga hiyas kadagatan nini. Ang barangay Himuaw karon usa sa mga progresibo nga barangay sa lungsod sa Ilongos ug diin hasta makapilasab makulit ang mga himuawnon sa ilang pangan sa nakadaiyang mga paugna sa kusog sa lungsod, labi na sa natad sa basketball. Ug diin giisip nga usa sa mga powerhouse sa maong duwa dinhi sa lungsod sa Ilongos, kuyog sa barangay Puntod, barangay Tabay ug sa mga urban barangay sa lungsod sa Ilongos. Giingon nga niadtong dekada 80, giingon sa mga nagsunod sa mga paugna sa kusog sa lungsod nga matag salga sa barangay Himuaw, labi na kung ilang ikaengkwentro ang barangay Puntod o baka ang barangay Tabay, magpunsisok ang hapit tanang mga residente sa barangay Himuaw. Ingon man ang mga residente usab sa Atabay ug sa Puntod aron lamang nga mosaksi sa ilang duwa, kuyog sa ilang makabungog nga pag-abiba sa mga magduduwa sa ilang barangay. Matud pa sa katigulangan nga diha higayon gani kaniadto nga adunay mga panimay sa naasoy nga mga barangay ang gipangkawatan og mga hagdan sanglit way nahibilin nga tawo nga nagtikaw-tikaw sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar gumikan sa kinabag-an sa mga lumlupyo ang atuas basketbulan aron sa pagtan-aw sa duwa. Sa kasamtangan, ang barangay Himuaw usa sa mga malinaw progresibo nga barangay sa lungsod sa Ilongos nga gipanguluhan sa ilang batan-on nga amahan sa barangay nga si Kapitan Christopher Modeste. Ang usa sa tulo ka mga urban barangay sa lungsod sa Ilongos, Barangay Western Poblacion. Nahimutang kini sa kasadpan nga bahin sa lungsod sa Ilongos ug diin nanambo kini sa kadagatan. Sa nakalabay nga katuigan, sagad sa mga gisaligan sa mga unang lumulupyo dinhi mao ang pagpangisda lamang o ang papanginhas sa lapihan o sa lapad kayo niini nga katunggan. Sa dekada 50, nawaling ang pagtagad sa pipila ka mga residente sa Barangay Western gumikan sa pagsugod na sa industriya sa nabigasyon dinhi sa lungsod. Ug diin nagkinahanglan kini sa kusog sa usa ka tawo aron sa pagbaswat sa mga kargamento nga itumod paingon dito sa Dakbayan, Sugbo. Ang mga maskulado o kusgan nga mga kalalakinan ang naghugpong aron nga sila maoy mangarga sa mga kargamento ug ingon man mupas-an sa mga pasahero nga mosakay sa bangka sanglit wa pa may pandalan sa maong panahon. Ang grupo sa mga kalalakinan sa Barangay Western gitawag kaniadto og Federasyon. Sigon sa mga sugilanon sa katigulangan nga hilabihan kaabunda sa pagkaon
ang kadagatan kaniadto sa barangay Western Poblasyon. Matod pa nila nga di na kinahanglan pa nga mamugsay ka ngadto sa laod aron nga makakuha ka og isda sanglit bisan sa pipila lamang ka metro gikan sa paybayon aduna nay daghan nga mga isda ang imong makuha. Usa sa mga gisugilon sa katigulangan nga diha gigani panahon kaniadto labi na kung buwan sa tingdagsang sa mga bulinaw, kab-on na lang sa mga tao ang mga bulinaw, gumikan sa kabaga sa duot nini, sa tubig sa dagat, nga aduna na lang may gitason nga kutob sa hawak sa tao. Giingon sab nga sawa pa mahimutang ang mga kinamada nga bato, ang kahimutangan sa padalan karon sa lungsod Silongos, naglumbay dinhi kaniadto ang daghan nga mga bungsod nga ginama sa mga kawayan. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hinahinay na nga nausab ang dagway sa barangay Western Poblasyon. Gikan sa usa ka lapad nga katunggan, inanay na kini nga nahimong bantok na yuta o nanguhong ang daghan nga mga edipisyo. Si kinsa ang magdahom nga ang kasamtangan karon nga gihimutangan sa Metro Quezano, Land Bank ug ang B-side terminal sa lungsod Silongos, usa kini kadako nga katunggan ug iman fish pond kaniadto. Samtang ang gibarugan karon sa Western Gym, mga nagtipon og nagbukid nga mga basura ang nipatigbabaw dinhi nga gitawag kaniadto og budbud. Sanglit daw mga bud o bungtod ang imo makita dinhi. Apan mga bukid kini sa mga basura gumikan sa dinhi sa naasoy nga lugar ang gihimong basurahan sa tibuok lungsod Silongos kaniadto. Ang gihimutangan sa Metro Quezano karon kaniadto hilabihan kalaom sa tubig sa maong dapit ilabi na sa mga buwan sa Marso ngadto na sa buwan sa Hunyo tungod sa dagko nga mga taob nga maoy maghari dinhing dapita nga mausay kalingawan sa kabataan kaniadto og kaligo. Ingon man ang pagpalutaw sa mga naglain-lain nga mga troso nga sakay-sakayan sa kabataan nga mga ligo sa taob. Sa mga tuigan sa inapos nga bahin sa dekada 70, unang formal nga natudlo isip leader sa mga residente o kapitan sa barangay Western Poblasyon, mao si Francisco Pil, umas na bantog sa mga taga Western kaniadto sa tawag nga Mano Iko, samtang ang labing unang kapitan sa barangay nga pinili na sa mga tao pinagi sa usa ka eleksyon sa barangay niadtong 1982. Mao si Restituto Rabi o si Mano Tuti. Si Mano Tuti Rabi atol sa kabaskog pa sa iyang kalawasan, siya ang usa sa labing aktibo nga lumulupyo sa Western Poblasyon sa pagsusi sa kahimtang sa mga nanimuyo, ilabi na kung adunay mga katalagman nga moigo sa lungsod. Sama sa bagyo, lakip na ang paghatag niya o pagtagad sa mga nakadaiyang mga yangok sa iyang mga silingan sa bisan unsa lamang nga mga butang. Nisunod sa tunog ni Mano Tuti sa pag-atiman sa panginahanglanon sa mga taga-Western, mao sila si Bernardo Rubio o si Mano Nanding, si Severino Cabalo o si Dodong Cabalo, ang aktibong batan-on kaniadto sa Pantalan nga si Manuel Gabisan nga karon usa nakasakop sa konseho sa lungsod. Nisunod niya ang iyang manghud nga abogada nga si Attorney Miguila Gabisan o si Inday Miguila. Og sa kasamtangan ang nagtimon karon sa pangamahanan sa barangay Western Poblasyon mao ang first councilor kaniadto sa barangay nga napili sa pagkapitan sa tuig 2022 nga mao si Kapitan Rinaldo Makoto o Kaprimak. Ang barangay Western Poblasyon sa kasamtangan usa sa labing progresibo nga barangay sa lungsod Silongos. Gikan sa pagkayano lamang niini sa karaan nga mga panahon, karon mao na ang gateway sa mga dumuduong o mga turista gikan sa Sugbo ug sa Bohol. Gumikan sa adaa dinhi ang padalan sa lungsod. Ani asab sa barangay nahimutang ang pipila ka mga vital installations sa gobyerno o ang mga dagko nga mga edipisyo diini. Samtang pabilin gyapon kini nga sentro sa pagpalig-on sa pagtuo sa kitasan. Sanglit anaa sa iyang sakop ang karaang simbahan nga bato o ang higante nga kampanaryo sa lungsod Silongos. Dagko nga mga bangko, mga kananan, baywalk o ang umaabot nga usa ka dakong hotel diya sa baba gyud mismo sa Pantalan sa lungsod. O daghan pang uban nga mga kaumaran nga maisip nga usa ka indikasyon sa paghangop sa barangay Western Poblasyon sa kalambuan sa modernong panahon. Mabuhi ang mga hilumosmon!
Hilungos nung mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon.